Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gatunit si Tukuyog ang mayorduma nga si Mirta. Sila si Wilma ug ang bata nini nga si Lindon gipadad-an og daghang pagkaon. Ay, kaysa ba ito kauban niya hamtong babae, day? Iyak itong inahan? O, dili. Iyang mayordoma, sinang Marta. Ay, nakaklaro na ko siyang naong, day. Maudi ay tos Chito, ang magtawganan din, he. Gwapo ba ya? Gwapo ba ya, day, no? Bitaw. Pero sa sinugdanan bayat nang, kain kong presko tong tawhana. Di man di ay? Ay, maayo din tao, ay. Labi na kay, gipadad-adyo kag lame nga putahe. Sinang aling. Nagtiaw lang ko, day, oy. Pero sa akong tanaw niya, maayo. Katulgo naman ko nang oy. Pamawang na lang unya sa suga nang ha. O, ang gate sa silong, sirado na ba to? Ay, uoy. Unahon yun na akong atiman. Kay puro sabi babae din eh. Si Lindon rin laki. Unya bata pa gayon. Paway na ko nang mag-sponge bath pa di na ko eh. Gikan na ba ko gawas? Mudog pa ko sa mga bata. Good night nang. Eh, good night po, day. Ma! Maablihi, mabi! Ni anak ko! Kadiyot lang, day. Dagapian ka man lagig maayo. Oo, ma. Kay, ang hipos pa man, mi. Maayo gani kay, dili kaayo daghang bisita nila. Wa gani maggamit ang ubang lingkuranan og mga lamisa nga gipahimutang namo. Ayo na sa maning gibutang ni mos plastic. Mura mag nanimahong sudan. Gipadana mo ni Ma'am Rodriguez, ma. Gitagsaan gid mi. Giapod mi. Gidili biyonta na mo ang pagdaog pagkaon gikan pag-cater namo. Pero siya man gyud, si mama ang niingon, mao nga nagdana lang gyud mi. Kami gyung tanan, ma. Daghan sig sobra maoy. Ang mitambong tingali nilang bisita mga 30 ra ka buok ug daghang mga bata. Pero ang mga bata, ma, dili man hingaon good. Nalingaw man lang sa duha. Dato ang gisilbihan namo, ma. Dakong bay. May swimming pool pa gyud, ma. Di ay, kanindot no. Maugyod, ma. Mga una taman na. Mausap ko kaon. Nauwa mo ko kumukaon dito. Habuan na, ma. Mag-ilis una ko. Ay, sige, habuaon ko ni. Ay, day. Di ka ni mapanos. Daghan na ba ning kidamo? O, tay ref, unsaon man ni nato. Wa matandog manggod ang ubang sudaan, ma. Dili na mapanuos, ma, uy. Kana lang dunay sauce atong kanon, ma, kanang pork. O unod sa baka. Or beef steak ba. Dili man na maunsa. Inito lang na to, ugma. Wa man may duty, ugma. Aw, ako ba? Why duty, ugma? Day off man ako. Maayo ra sad aron makapahuway kasab. Pag-ilis na, magsukad ko. Pero di ta magpalabig busog ha, gabiin na. Di maayo nga matug nga sobra ka busog. Si mama. Ay, may bango naman di ay. Ay, kalamit pag ikatukoy. Pero may labanan ko. Maluoy ko ni mama nga mo imang labas mga pulingon. Ma? Gihuwat ka sa pamahaw, day. Giinit ko ng mga sudan. Hala, kadagan na sa beef steak man, oh. Ikaw mo ay nagputos ini. Itipon lang ni mo sa pork. Uy, sila nagputos, anak ma, uy. Gapasagdan ko lang sila, ma. Kay, dili ko gusto nga makaingon sila nga mupahimos ko pagdaog sudan. Dili ko gusto nga madaot akong record ka, Ma'am Rodriguez, ma. Pinangka pa ako ni mama. Maayo kun mao ka na. Pagbuhat ko maayo sa imong pagpanarbaho, anak. Aron mo salig sila nimo.
ang pingi ang imong trabaho. Maog yun, ma. Sige, ma. Mamahaw na ta, ma. Kay maglaba ko ini kahuman na itong pamahaw. Wa na tay bulingon ako'y ako nagilabhan. Mama, sad, uy. Giingnan ti ka nga ako na lang. Dili na lang ka magkago. Makapanglaba, rabay ako inig-off na ko. Patuugod na ko, ma. Bada ko raman good. Di masab na ko tingbod og laba. Unahon ko imo mga piste. Hinahinayan na lang na ako laba kay usahay ra ba. Di mo agas ang tubig. Basta kay dili gyud ko gusto nga maghago ka, ma. Ang buhaton nimo dinhi panghugas ra sa plato. Bubo sa pila ka kaangatanom. Kana ra. Panilhig di ay. Ay, bitaw na ko kabalakan ako god. Karon nga may kita ka na nga makakaon ka na makatulos sa kaadlaw. Kibati ko nga himsog kay ko. Kaluoy Ginoo. Mao nga magpasalamat gitas kahitas ani anak. O, ma. O gibuhat ko na, ma. Una ko matog. Magampo gyud ko. Iling matasab na ko. Magpasalamat ko sa Ginoo. Og labaw sa tanan, ma. Nagampo ko nga malagsik lang ka kanunay. Ako na di ay. Magampo tanak nga kitang duha. Labi na gyud ikaw nga maayo lang unta o panglawas kanunay. Palipay na kay ko ni Ana Mia. Kay ning akong pangidaron karon. Dili lang baya hibawaan nga kuhaon ako sa Ginoo. Ayaw ragod pagsulti, anak, ma. Dili ko gusto mamati, anak. Pero iya na yung kabubuton sa kahitasan anak. Wa tay mahimo ni Ana. Mao nga giandam kong daan ang akong kaugalingon. Mama, saboy. Dili na ko ta maghiskot, anak, ma. Lainan ko. Mahadlok ko. Ma. Naunsa ka pa. Mihila ka mong kutinoon. Gusto na. Marabaya ka bata. Mamahaw na hinoon ta. Kibati na ko kagutom na ka. Lami baya tong hatong sudan. Dali na Rosami. Nahala. Day off man ka aron nimo. Pahuway tibuok adlaw. Wa kay buhaton. Gimingaw sabi ako sa akong pagpaninda sa mga produkto nilang sister, ma. Dito sa airport, ma pa. Ganahan sa baya ko. Labi na kay malipay ang mga sister ko, ihatag ko ng akong halin. Ug mahurot gid na akong baligya. Ug makapahuway ka sab kung gustohon nimo, di ba? Lahi ang trabaho nimo karon sa restaurant. Nga maayo tuod og sweldo pero kapoy ka. Magsilbi ka man, manghugas pas mga plato. Unsa pa diha nga buhaton ninyo? Mulihok manggod ming tanan, ma. Kay pila raman mi kabuok. Mulihok sab gani si mamo giyang anak. Oh, negosyo man na. Kinahanglan gyud nga mangunay sila atiman. Ana bitaw na negosyo man, no? Kung pangunayan gyud, labi na og pagkaon ang negosyo, mukita gyud. Magpuli gud si mamo giyang anak sa kaha. Unya ang kusinera po diha, ma. Iya mag-igsuon ni ma'am. Maayo sa bang luto, maoy. Limpiada pa gyud. Ma, unsa ka no kun maninda ta? Nga na pag miabot man nas ibong hunahuna, oy. Wabi tay puhunan day. Oy, maayong pwesto. Nag-abang pagyunta din he. Katigom naman ko gamay, ma. Kung suwayan ako, mahimo ba ya tingali? Ay, katog ka na, nak. Di pa ta makahimo, oy. Dako pa ta kinahanglanon. Ayuha lang ng trabaho mo kay isaligan man ka ni Ma'am Rodriguez. Sige na pahuway, una diha. Wala pa mamubangon si Day Wilma. Wala ba day klase, Roslinda? Ay, maudi ay. Natulog pa sa ang mga bata. Ay. Hello? Nangaling, si Chito ni. Bitaw, sir. Sinati ko na ibong tingog. Nga maunta, sir. Nagmata na si Wilman. Ay, natulog pa, sir. Sige. Tawag na ko gusap ha. Itugon lang mag-unsay tuyo ni mo, sir. O na lang, nangaling. Manawag lang ko gusap niya. Sa opisina na ko manawag niya. Sige na nang. Salamat. Bye. Sige, bye. Nagpahimulos og katulog ang inahan og anak. Tiwason ko lang usab ang akong gibuhat. Saan naman ting orasa?
Auto nam day hapit. Ang auto di ay. Susihon ko to. Nangunay ra bagit si Chito sa pagsugog mga tao sa shop aron madaang sa kinan. Noon samsap ko eh. Wa man ko kabantay sa aisle. Mubo man gud ang pagkasiminto, di makita. Ang mga bata ay nainanok pa. Di ko lang tugawon. Maghinay lang ko aron dili sila makamatngon. Kikutom ko daw. Muna ko kaon sa mga bata. Di ba mo na di ay kaday? Lami kayo kung katug ng uy. Hasta ang mga bata. Nahinanok pa. Wa ko lang tugawa. Mamahaw lang ko na. Ay, oo. Dali, diris komidor. Ikaw di ay? Ay, ganina lang. Unsa na kun urasa. Wala lang bang kumamukaw ni mo aron matagba mo katulog. Wala may klase si Lindon. Bitaw? Giinit ko na nagsudan. Gi-microwave ko na. Maramak puol ng sudana ng uy. Itlog lang kopi. Sunny side up lang palihog ng unya buwadanggit. May puwet pa? Ay magprito ko? Paimutang na lamang diha. Ay, sa'yo tog danawag si Sir Chito, day. Nangutana ko kung sa'y tuyo niya. Ay, ikaw lamang ko nasultihan niya. Ang bahin sa auto tingali nang. Nga naman di ang auto, day. Wala tuon na ko makita dito sa garahe. Mangutana unta ko nimo, gabi pa, paghatun ninyo. Ay, nalimot naman lang ko. Nabangga ko sa aisle ng uy. Uy, ginuo ko. Nga naman, day. Danghag lang. Wa ko makita sa aisle. Mubo man gud nga pagkasiminto. Napikihan ko. Pero naigo gyud ang atubangan sa dakong bato. Ay, halan no. Kikisa may nagtabang nimo. Siya, si Chito. Gitawagan man ako. Gihatagan din nimo sa akong number nang. Landline na unta ko no iyang nahibaw-an. Nangutan naman ko no siya nimo sa akong number. Ay, oo, di ay. Kulit mo gud siya, tug sige siyang tawag. May rasab hinuon nang kay nakatabang siya nako. O siya mismo mo ay nagpakuha sa auto. Gida sa shop o atuon ron ako. Ay, maayo na lang kay sa aisle ra ka mabangga, day. Dili sa dagko nga sakyanan. Sa bus pa nang let. Ay, amping gayud inday. Maulagi nang uy. Piralag sabat ni Vic nang ha. Tingalig di na niya ko niya pagamiton sa sakyanan. Lisod bigit kayo goy sakyanan nga magamit. Alam sultihi ha. Oo, day. Magpatabang ko ni Chito og hangyo sa nagatiman sa kung sakyanan nang nga madali lang kaayo. Kaysa sunod buwan ra ba nang? O tingay ka mahinumdum no, birthday ni Klena. O manurita, mag-beach ta uban sa mga bata. Ay, ni alang unta si Vic ana oy. Ni alang unta ang ilang amahan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!